hi guys, gikan mi sa voting. Ay, dili Comelec. Ayan. Pare-register. Oh, nagpa-register mi. Kay mo-vote naman mi next year. So, kailangan. And Naray. already 18. Oh. Hindi na may pero ako ba naray. Sila nagpa-register. So, pa sila nagpa-register kay dili pa sa daw sila 18. Char, memorable na. First time dyan ako siya day. Oh, mura No siya. parents. Oo, ka nagigaway mama ni mo nga mag-guide ni mo ba nga unsang isuwat dira kay nana di ka mama mo nga mana siya isuwat lang pa dira isuwat na karon imuha mong desisyon day. So naami diri sa kuan SM Entertainment nga studio. Aray. Mo diri sa actually sa SM Entertainment Studio. So naami diri sa food court sa Metro Medaba na kay saba na siya kayo. So guys, bumalik na daw ikaw kay may kwarta. Sabi mo storya ko. Wala. Kaya wa mi nakapalit og mais kaniyelo kay tag 45 mahal. Among kwarta 20 ra char. Mahal din lang sa grocery kay. Oo, kay tag 5 ra, naray tag 5 sa bawog ra mga sa bawog. So makaton na tag bake up. Okay, hello siya. So I'm with Shell. Hello, uy. So, ayun na guys, kita nung isa, cosmetic. So, dito pwede mag-vlog. Oh, wala! No! So guys, namin sa grocery. Ano really, dili namin updated sa mong vlog para mag-vlog ni kayo. Grocery again. Kaya wala pa ko nagsugod ang second sem. So, chill sa amin. Karon na sa next week, mag-immersion na mi dahil. Tawas. So, we need to buy tawas. Nani nga daw was kay Ay, oo, order nilagyan na. tayo. Di ka mo palit. Gilok sa Ang iyo. gist ni sa Ay. Crackles. Makaon sa bago. Ay, nakay bakaon. Oo, nana may food eh. Pwede tag-coke. Tag 42 ra. wow, dehydrated. Ikaw Bikoy! So, hey guys, it's me, Loren. So, karon kay Friday, November 10, time check. Sa oras din. So, alas ko na, alauna, this is city. Hello sa today. Oh, so, kuyog ako si Hana. Hello, Hannah Miles. Hana Mouse. Pero, ang duha, wala pa naabot. Asa na si Julieta, wala pa naabot, padong na daw. Ayan, padong, feel ako, padong pasakay, padong paligo. Hala na na! Nara di ay! Julieta! Tago-tago pa siya ka, oy. Kita, usi, I'm in class day. Sa evening class. Nana, kasi I'm in class. Sure. Nakabitaw na lang dira. Wala kita din ni-reply na ako. Ako sa room rin. Ito yung Agustin. I am in class. Anong i-reply ko kaya mong class? Kasi kuwama Ay, na basi yung na ako. classroom. I'm in class. Englishing. Ano ba na sinabi ka na yung mga Ay, wala, saka kaya nagsipitan, guro na. Nilalagay sa Ay. wala, Wala man talaga sila sa nag-post daw. I'm in class. Meron sa automatic ba? Ay, basin. Automatic. Bago ba siya? I am in class. Nakatawa. Covered na kay face. So, hi guys. Update. Isa na alas po? Alas 2:96. So, alas 2:36. Wala magyapon sa Echo. Yeah, padung ka daw siya. Sige, padung. Asa na padung na? Oh, so, kuyog na ko si... Kami rin day tao diri sa room. Then, kami rin tao sa room na si Shella. Hi, Shell. Hi, Shell. Bubuto sa room. Uy, kakuan ka na. Mag-echoan. Ano? Nakakainit. Init siya kayo mong room. Kaya wala may aircon. So, mingaw kayo mong room. Kami rin tao diri. Wala may classroom. Wait lang. Mga balita. Lock me. Ang nagdali, Pasko na sila. Awa. Pasko na sila. Dito Nana sila yung mga bowls sila. Ay, mga kuan man din na, no? Garments. Basta garments. Nani, kuan magod na sila. Oh, so, mingaw sila.
Garan mo makakita sa kamingaw among building ron. Mano siya kamingaw, guys. Then, may suri-suri sa ta sa every room. Kay so walay mga tao dire. Mingaw jud guys siya. Malok makuy. Ta pala ko gumog dire. Init pa siya kayo. So naguwat mi ni Echo, wala pa naabot. Asa na sa Echo tayo? Wala pa. Mingaw. Hadlo kayo mapasok dire ay murang pa. Usa pa ka akong gabi no nga ikaw ra sa gabi ko. Hindi ko madlo ko. So again, update. Update. Nana si Echo. Bawi mong bongoy. Echo, hi! Nag-vlog ko. Naabot na siya. Pero karon pa, 3:30. Abi naghangin ko man nga hangin nila. Ayun, sa ko mo ay. Bisigog ako mata to. Ako lang nung nabliw na. Dalawang get do rin ba? Dito ni unang judra ba ko. Kanitik ka. Kay sure na jud kong gi-apply ka siya ka. Kusog kayo pag ano. Sure jud ko di hangin. Uy, mingawa, uy. So, padong namin na okay, naghuhot na si Julieta. Si Julieta na, nagstambay sa 7-Eleven.